Yo, what's up mga uncle, kamusta? Nako sa Makabalan karon. Na kuya niyan na dungog magunik diri sa Makabalan na wapo kay mga item diri. Dungog pud na sa Makabalan na diri mas dagan supplier diri na makuhaan na kanila butang. So nadungog pud din na delikado na lugar. So ani ko karon uncles kay basig na koy makuha karon na wapo na item. Sige. Bart, asa lang bala nitong laboy patikan bitaw? So dagang ipatik ba? Yo, di ko kadya sa wala. Katuodin ka. Bantay lang dyan, idaghan na ko tambay diya. Ayo. Ayo, na si Boy Patikan. Pwede na, Bart. Kuha ka. Bart, nanay na, Bart. Sama na. Kailangan yung umigom siya na. Ito ang Bart. Kuha ka? Boss, makuha ko ba? Nay mo dagan? Eh, kuhan mo ko, diri mo ko nagkuha kong amigo si Boy Kaging ba? Nay mo Ah, buhay kaging. Ay, gusto play ato. Pila man nimo? Boss, balidos lang ni. Wala mo ka na sagol bitsin. Kaya kapag nagkuha ko lang sa lain ba kay atin sagol bitsin ba? Yeah, okay, gabi sa bitsin na. Wala ka ng bitsin. Natural ni, gwapo kayo ni siya. Medyo yellowish lang, orange pero power gipon kayo. Para tabi. Nabus. Sukang wapak. Wapo ka nindot kini siya. Medyo yellowish ni siya pero wala gini siya sagol nga bitsin. Kay sinta ang isa. Dabi alang kayo. Kita gini mo. Kita ng mga tibugol. Sukang wapak.